Subay sumabot nga balik eskwela sunod semana, lilion usab nato ang pagpangandam sa silingan natong lalawigan. Sa Central Visayas, pinaagi nining report. Dili lang ang mga magtutudlo kay apil ang mga ginikanan padayong nipakita sa ilang pagpangandam sa mga tunghaan sa Siquijor. Mga koral gipang-ayo pamintal sa classrooms, pag-andam sa garden, paglimpyo sa agianan ug paghawan sa mga nakababag. Tinguha sa DepEd Siquijor nga hapsay, limpyo, hamugaway, luwas ug nindot ang mga tunghaan aron madasigon nga motungha ang mga tinun-an aron usab maisip nila nga ikaduhang panimay ang eskwelahan. Sama na lang sa bukiran sa Lasi, diin mismong mga ginikanan, mo'y nagda sa mga materyales nga himuong gamay nga school canteen, kusina o CR. Andam na gayud sa pagbukas sa tuig tingtungha year 2023 to 2024. Dako namong pasalamat sa tanan namong mga stakeholders nga mitabang sa pagpahigayon ug pagpahiluna sa among pangatulungaan. Mutabok kita, mga kapuso sa Negros Oriental. Andam na ang mga tunghaan sa Dumaguete City pagbukas sa klase sa Martes, Agosto 29. Kinibisan aduna pay mga ginagmayng ayuhonon sama sa mga lingkuranan sa mga estudyante. Sa Negros Oriental National High School, naabdan sa GMA Integrated News ang duha ka mga magtutudlo nga nangunay pag-welding aron maayo ang mga karaang lingkuranan pero mapuslan pa alang sa mga tinunan sa Senior High School. Wa hinoy kakuwangan sa classroom sa maong tunghaan. Apan ang kadaghanan nga kuwang og classrooms atua sa hilit nga mga dapit matud sa Superintendent sa Negros Oriental Schools Division Office. Andam na usab sa balik eskwela ang Dumaguete City National High School nga wa magkuwang sa classrooms. We are already prepared. Diha jud tay daghang gipanghimo aron mapreparar ta klase na gyud na ang enrollment karon sige pumumpong enrollment. O ba ni Clans Gabutin og Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.